kasama Gi-Presenta sa prosecution sa ICC ang mga kauban ni Fprrd si quote-unquote death squad killings niadtong presidente na kini sa Pilipinas. Inimao sila Ronald de la Rosa, Vicente Danao, Camilo Cascolan, Oscar Albayalde, Bongo, Dante Giran, Vitaliano Aguirre II ug Isidro La Peña. Samtang sa kampanya batok illegal nga droga gipadayaga ni ICC trial lawyer nga si Robin Croft nga matod pa sa mga testigo sagad nga ginagamit sa mga kapulisan ang pulong nga nanlaban isip depensa sa mahatagag rason ang pagpataya sa mga giingong drug suspects sa ilang falsified kun peke nga report. Ato paminawon ang tipik sa pamayag ni Robin Croft, ICC trial lawyer. Targets were killed in the context of so-called law enforcement operations. Police often tried to legitimise the operations, so they would stage a Nan Laban or fight-back scenario to make them to appear to have been in self-defence. Bukang pa sa ICC trial lawyer, giingong ginatamnan sab ang mga mapataya nga suspect ug ebidensya sama na lang sa droga ug pusil. Diin giingong dunay reward ang makahimo sa pagpatay sa nahisgutan.